Gabrihan na sa Dios ang ikaduhang silyo. Gikan sa kalangitan nakita ko ang mga nagbaga nga pulang kabayo ug ang kalayo gikan sa langit nga hulog sa kayutaan. Ang labihan nga giyera niabot na ug makita sa kalangitan ang pagbuto sa mga gamit pakig-away batok sa mga nasod. Labihan ng mga nangamatay ug nagkaguliyang ang tanan tungod sa pagtugot sa pagkuha sa kalinaw gikan sa kayutaan. Gisulat na nga mahitabo kining tanan, apan unsa pa may imong buhaton igsuon. Magpakasala pa ba gihapon ka o magsigi kag papikpik sa imong pastor? Gamay lang nga wali makasakit mangluod dayon ka? Kung naa ba kay pangayon sa Ginoo nga wala gihatag muundang dayon kag simba? Ingon ani lang ba kamubo ang atong pagtuo sa Ginoo aron kita magpaulahi? Wala nay panahon kay igsuonan para sa mga walay hinungdan nga butang. Disiplinaha ang imong kaugalingon. Tanggala ang imong mata kung mao kanay makasala kanimo. Putla ang imong tiil.